Wala naisipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niyang tanang tao sa paghinulsol. Dali kagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini ug paghinulsol ug kaluyan ka sa Dios. Hinulsoli ug biyay ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Kayang Dios no kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluasan, ug dili kini angay pasolan apan kamatayon ang sangkotan sa kalibotan ng kasubo. Mingon siya, miabot na gayon ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsoli ug biyay ang inyong mga sala, ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Hinulsoli ug biyay ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kayang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga ngananapaw o nakikilawas sa isig kalalaki o isig kababaye o kawatan o hagog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulot sa gingharian sa Dios. Ang motuwag magbautismo, mamaluwas apan ang dilim mo to pagahukman sa silot ug kining mga ilhanan magauban sa mga moto. Sa akong ngalan pagahinggilan nila ang mga yawa, magsulti sila ug mga bagong sinultihan. Makupot sila sa mga bitin ug kung makainom sila sa butang nga makahilo, dili kini makadaot kanila. Pandungan nila sa ilang mga kamot ang mga masakiton ug mga ayos sila. Ang Diyos naghari sa mga kanasuran, naglingkod siya sa iyang balat.